What's up nga guys, nata diri karon kay Bernie Santo man magpinitin siya tatong mga sala. Piting daghan sa mga tawo nga nagpinitin siya sila mga sala karong mga guys. Ania ang mga tawo. Taas kayo ang linya patunga sa Big Cross. Daghan kaayo. Mao nga aning dapita hinahinay lang ta sa atong paglihok kay di ta pwede mo ut-ut kay ating pagkadaghan sa tawo diri guys padung sa tunga sa Big Cross. Oh, tanawan ninyo guys mao ni mga tawo guys nga padung dito sa Big Cross kay mao man ni ang naandan Bernie Santo motungas gyud diri. Oh, daghan kayo guys. Muna mga tao guys, oh, daghan kayo gyud ang nanungas karon. Padung na sa babaw sa moto, lahisad ng padlong sa ubos. Anak kadaghan nga tawo karon nanungas diri sa Big Cross guys. Grabe pagkadaghan gyud guys. Kani siya guys, gidayong ni siya tagalaing lugar gud pud nga mo ani dapita. Dili ra kay Tagaluon ang mo ani diri na puy taga Antikira, taga Maribo ug uban pang lugar nga naa diri nga naanan nga motungas aning Big Cross. Kung ganing dapita manglugsong na ta guys kay init na tugad dito tambay. Mo ni guys oh, panugsong ni. Ug bisag udto na guys nagay puy daghan nanungas oh. Taas pa kayo ang linya padung tungas. Mao na to guys, daghang salamat.